Tulumanon na bisdak Bisaya. Uban sa mga dusay sa namang pangakalaay dudong punggag. Good morning, maing buntag sa tanan Bisayas ug Mindanao. Maing buntag sa tanang mga naminaw karong orasa. Maing buntag ninyong tanan kutob sa mabot sa tong signal. Sa pinakakusog na signal sa Radyo Bisdag Dipolog. Maing buntag sa tanan mga nanay, tatay diha, lulug, lula. Maing buntag ninyong tanan. Hi, hello. Hi. Hello. Maing buntag sa tanang mga naminaw karong orasa. Tanang mga katauhan, tanang mga kininiang kuan, tanang mga naghapa-hapa karong rasa, kato mga gipanghapan po diha. Sabi na to mga gipanghapan gabi maing buntag niyong tanan. Happy Sunday. Inaotan na ining lain na sad nga Domingo mga gabisan na mapuhag na, masumpo na ning atong giatubang karon. Nga dili tiaw nga kagaw nga mikuyanap o gikadlukan sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Tato ka nang ipangaliya mga kabisdang sa atong labaw nga magkagagahon. Kamoy naghatag sa kusog kabastog sa tanan. Labi na mga kabisdang sa tanang muhupay sa tanang mga pagsulay. Kami hampak sa katauhan nining madanlog nga kalibutan. Manginaot ta mga kabisdang ganining lain na sad nga Domingo. Lain na sad nga atong pag-ampo mga gabisak. Mawagtang na yun o mabalik na sa normal ang atong kalibutan. Okay mga gabisak, lingaw-lingaw lang sa ta, bisag puno sa mga problema. Lingaw-lingaw lang usa ta. Pinagi sa pagpasunata sa mga kantang binisaya. Inyong mabate exclusive kana diri sa Radyo Bisag Dipolog. Ang numero 1 nga Sibianan. Numero 1 Sibianan sa masang Pilipino. Mga masang Bisaya. Dudong punggad. Okay, live kita gara sa to official Facebook account nga Dudong Punggad. Kita garo sa to official Facebook account nga Dudong Punggad. Sa tanang mga viewers, tanang mga naka-open na diya silang Facebook, pwede ka mong maka-view sa tong live. Binagi sa pag-search sa pangalan nga Dudong Punggad. Inyo na makita panagwang Dudong Punggad nga haskang lingina. Usob na babing panagway na ako diri Butsay. Nalingin na mo po kaya akong nawaw. Mura naman dagdagway kalabasa aning panuwakan eh. Oh, nalingin na po kaya yung dagway aning kamera. Okay. Imagine lang ninyo kanang wala pa magkakita ni Dudong Punggad. Makakita mo kalabasa, nagulubog mo na. Oh, nalingin agad gani sa headset siguro. Ha? Agi siguro sa murag agi ni sa headset siguro nalingin dili biya pugkulingin nun og nawaw. Oo ya ngano man eh. Di na po ni maayo. Binuang kang kamera hakaw gadumot ka nako ayaw baya. Ayaw biya kog ilaglag sa ere. Okay mga kabisa kala size kilsi na yan. Sa tanang mga katauhan nga naminaw karan labi na diri sa Dipolog City. Mga kasikbit nga kulungsuran. Atong ipaigayon karon ang atong Miga Karaban. Miga Karaban de Sibianan. Alas 8 ang taknang to alas 12. Then magapahigayon kita sa itong Miga Karaban at de Sibianan.
karon. Og happy birthday di ay sa tanan nagsaulog karon sa adlaw nga natawhan. Happy birthday di ay sa tong fans club member si Gina Marulin. Happy birthday ni mo daday. Happy birthday di ay ni Dong Kaiser. Ada sa may kaduldulan. Happy 7th birthday ni Dong Kaiser. Dusiho Aduhay Lungsod. Happy birthday. Ikan ka na sa Radyo Bisdag Dipolog. Happy birthday once again sa tanang mga nagsaulog karon sa adlaw nga natawhan. Dong Butsay. Dong Butsay. Kinawala na si Dong Butsay. Akala sa size 17 na yan. Kuatong yabi at pag-display sa diha, oh. Good morning, DJ Pongs. Nalingin ang nawong, hamaura na oga. Plato. Joke na lang. DJ, mili itik at sa may luwir kabangkalan. Natingala gani ko. Kagapon, nag-live ko. Kining ang dagway. Kanang mura pag tapsiw pagdagway. Mura magdaya din kamirahan eh. Di man mula ba og amo. Nalingin jud kay kung dagway. Good morning Pongs. Mao DJ. Nalingin. Nalingin jud. Okay, mayong buntag sa tanang mga viewers. Good morning sir, mag-greet lang ko ni Papa Emer, Auntie Inday, TC Sir Edward, Inday Bimbim, Auntie Timya, Dudong kay Sir, Bibi Clay, Bibi kay Sir, happy birthday. Ito yan, Rooney Bidad og sa akong South, Alin Ames, sa mainan sa GAN, Kampala na sa Lasisi Kihon. Morning DJ Pong, i-greet na ko kung agaw sa Lugdungan, si Marites, si Buni og iyang pamilya ang nag-greet, si Rosil. Good morning Sir DJ Pongs. Happy Sunday sa tanan nga naminaw og sa wala maminaw. Gikan ni Madam Bernadette Catilo. Resulta sa imong patambok DJ Pongs, nalingin na ng imong dagway. Kanang gold color nga gamay. Kana kuan may sayabi na mo sa among kaban. Sa among kaban. Okay. Alas, size 19 na yun. Usbo na ako, ha? Para dahil sa inyo mga greetings, dedication. Alam sa inyo mga minahal sa kinabuhi. Pwede ka mong mo-text, mo-tawag sa itong mga linya. 0926-775-7942-0912-02886-54. Good morning DJ Pongs. Great lang ko sa tanang mga viewers. And happy 7th birthday to my apo. Dudong Kaiser, happy Sunday pod sa akong mga kids. Jojo, Linlin og Naning. Gikan ni Sir Edward Bidal. Okay. Good morning ni mo da Sir Ed. Good morning ni Sir Edward. Gikan da sa may kaduldulan. Matod pa i-greet kung makauban DJ Pong sa Montaño Sardines. Sila ni T. Laiding, Cherel, Bibi, Tata, Liki, Agaw, Salita, Mas, Idnan, Nita, Amay, Jennifer, Jocelyn, Ginny, Evelyn, Dangdang, Arlene, Judcel, Milagros, Gaga, Oga, Myrna, ang nag-greet si Rosel de la Cruz. Montaño Sardines, minaw din nato karan. Madagan ikitubante Montaño Sardines, Choy. Madagan. Mamawar po na sa Namnam din, no? Namnam Sardines. Kay kining Dipolog City, mo na gitawag og kanang sardine. Sana? Sardine, capital of the Philippines. Dagan kayong mga manufacturer og sardinas dire. Dipolog City mo sardines, capital of the Philippines. Dagan kayong manghimuay ka ng sardinas. Ganahan mo mga sardinas kay kanang gisulod nagbutilya. Nindot kay special. Kana diri sa Dipolog City. Mo ni among
Muna pambato na mo diri sa Dipolog City ang kining gitawag og Sardines Capital of the Philippines. Okay, alas 6:21 na yan. Mas muna ko para sa iyong mga greetings, dedication, alang sa iyong mga minahal sa kinabuhi. Pwede ka mong mo text, mo tawag sa itong mga linya 0926-775-7942 0912-0288654. Good evening dong po sa Happy Sunday. It's me, Jovi Iran. Pa-request og song. Kinsa siya. Thanks dong bang. Okay, salamat. Okay, dito tapikas linya atong handusan higala. Hello, mayong bunta. Good morning. Ay, kisa man eh. Hello, kisa ni. Ito po, may buntag. May buntag ba kisa man eh. Pwede mo, Gret? Sige, padayon sa mong greetings. O na, mo, Gret ko nimo, may buntag. Ngayon, sa kong lola o lola, sa kong gawan, may buntag. Eh, mga tudong po, salamat. Taga-asa gani ni ma'am? Taga Pangulugon Rojas. Pangulugon Rojas. Okay, salamat ninyo diha. Salamat. Okay. Sa tanong mga naka-Facebook karon, baliw ko sa lantaw sa tong live. Naka-live kita karon sa tong official Facebook account nga Dudong Punggan. Good morning, adik kayo si Mama Aning session. Kadlawon pagani maujod ako mamathan. Ay, kay kusgan jud niya ang volume. Watching from Nairong. God bless. Lin Gungob, basig member sa fans club imong mama. Good morning dong po, happy Sunday. Okay ra nang murag plato ang dagway kay lingaw. Dili lang murag naong og takure. Shout out ko, happy birthday ni Gina Maruli. Murag yung binuog ko ning dagwaya. Okay. Hello mayong buntag, happy Sunday. Buntag ko, idol. Oy, kisa man eh. Tuloy ng Bulwarte. Asa na may tanawag? Nairong. Okay, mogret ka ba na yan? Salamat na yung tanan. Nami na rin radyong Mr. Nairong. Okay. Nawala ko. Narako. Narako diri gahapak ko ring bata. Ha? Mahawat ang tanan. Mamahaw ta. Okay. Salamat. Okay, salamat. Okay, daghang salamat sa pagtawag. Okay. Nairong. Good morning dong, Pongs. Watching from England. Cyril Lima Dos Santos. Regards ko sa Tagaulingan, labi na sa Bituna o Montiel family. Happy Sunday all. Okay, thank you so much. Dong, great ko diya sa dapatan ako mama o papatanan na lang naminaw diha. Dapatan na ako agaw mirian. It's me, Ruth. Okay, diri tapikas linya igalay. Matod ba diri? Sir Dudong, request kong song. Happy birthday akong mahal. Alin amis ni DJ Pong. Good evening, Kuya Pong. Great lang ko sa Bagsikan family. Ana great. Si Jinilin Bagsikan from Santo Niño, Katipunan. Good morning, DJ Pong. Great lang ko. Maayong buntag ni Rodel Pagasian, Charlie Pagasian, Richard Pagasian. Miris Bae, Dwingil Lasarte, Lee Canudas, Christian Canudas, Denmark Lasarte, Kirino Baen, og Pretty Bae from Leo Pagasian of Sibutan. Request kong song, Pasko sa Binilanggo. Salamat. Good morning, DJ Pong, watching from Sibutan. Ay! Salamat sa pag-view. Tanang mga naminaw karan. Okay, matod pa diri mga bisdag. Good morning, DJ Pongs. Good morning sa tanang radyo bisag di Pulog og Sikor. Happy Sunday na live. Praise TD, Madam Ann Ramos, Nining Joel, Sumagang, Madam Nance, og Vice Elmar. Vocal greetings gikan ni Secretary Diding Bidad. Salamat ni Madati Diding. Ay pamaminaw. Morning, DJ Pong. Great lang ko sa kong mama si Itap. Inika si Kinkin Otip. Si
Landat o Wawan, si Inday, Kisi Oga, kanimo DJ Pong, happy Sunday, it's me. Ging, sa may Simakulong. Kay matod ba morning dong pause, ganit lang ko sa akong mga anak nga natulog pa o sa akong bana. Nga si Nunoy Rin, nagret si Rita Castillo, diri sa may Nairong, Lasi Sikihon. Okay, nagagaytang naminaw sa may Nairong. Ay, sa mga viewers niya, ay, salamat kayo sa mga viewers. Nga nag-view karon, linig ay puso gumalal, thank you so much for watching. Alas 6:26 na yan. Adere tapikas linya may bisag. Atong handusan. Malukod daghan kay naminaw na to karon. Cheryl Lima dos Santos, thank you so much. Salamat sa paglili sa tong live. Salamat sa paglili sa tong panagway nga haskang lingina. Mayngog kalabasa. Happy Sunday dong watching from Taguig City. Please say good morning to my son John Mark Turot of Matam Katibunan Tangs Lungpang. Ato na request ko dong song matod mo Lingling Amor. Ada ini dongpong sa may prok maswagon linga sa dongpong. Salamat dong. Pongs gwapo man gud ka kita na kunimo God person ag sa DCIT pa mo. Mo ba? Pag sure ay. Uwat-uwat ka ba? Good morning, Idol Pongs. Okay, matod pa good morning. Did you watching from South Corbada, Galas? Great lang ko sa ni Tata. Nasayo kayo na nilhik og ni Tatay. Lalo nga sayo kayo na ngapi og ni Nanay. Ami nga naghigda-higda pa. Salamat kika ni ay Sain Manuog. Sa mani ay dili man ma Aripal. Dili ba klaro inyong mga text? Oo. Okay, matod pa. Hi, Dongpong. Great lang ko sa kong mama magpapadya sa tanan. Nako, ang mga isuhan sa kong agaw. It's me, Ruth. Good morning, DJ Pongs. Pagkigreat lang ko sa family Pablio, Auge Saldia and Gantalaw from Miss Maldita Hair and Manukan. Okay, salamat ni mo da, Miss Maldita. Okay, usbo na ko sa tanang mga gusto nga mapalit sa tong Balita Herbal Product. Pwede ka mong mudalikat na Sibianan. Karong alas 8 magasugod ang atong Mega Caravan dire sa Sibianan. Sa tanang nga gusto nga mapalit, pwede ka mong mudalikat dire sa Sibianan higala. Katong gusto nga mapalit sa tong Balita Oil, Balita Herbal Tonic. Okay. Labi na katong duang gusto sa atong Iton Food Supplement. Available din si Bianan. Ang nakanindot din si Bianan kay barato ra. Makatipid kag presyo din si Bianan. Okay. Asbana ko. Pwede ka mong mudalikat din si Bianan. Aduna tayo paigan karon nga Mega Caravan. Dire sa Sibianan. Sa tanan nga gusto nga mo ba, pwede ka mong mudalikat din si Bianan. Okay, matod pa diri mga bisag. DJ Pongs, gritay ko sa kong apo si Kai Kai. Happy 7th birthday kay ni Papa Ami ug Mama Diding, Tito Bibin, Ana Tito Yan. Salamat. Okay, matod. Good morning, DJ Pongs. Great ka po. Happy birthday ni Michelle Bukida. Ano gret Teresita magsalay diri sa may Nasipang Rizal. Dagan lagi kay nag-birthday karon. Dagan kay nag-birthday karon ba? Naabi nagway dapit. Dagan kay nag-birthday day karon di ay. Okay, good morning. Good morning, magandang umaga po, Ma'am Mary Rosan. Kay President TD Dalagan. Magandang umaga po. Salamat sa pag-view sa tong live. Ma'am Mary Rosan, happy Sunday. Alin Matias, thank you so much for watching. Amel Hilario, thank you so much. Sa tanang mga viewers karon nga naka-view. Happy Sunday ninyong tanan. Maing buntag. Kamatod pa diri magbisa ko diya mga Kuya Pong sa request kong song Tuto. Sinin Tuto. Kung ko kaya dungog og title nga Tuto.
Bato ba tinuod man god ikaw pagani ni nag-entertain na mo mauban. Nakalimot ko. Tungod sa kadaghan na kay sa mga tao nga akong hibalag, makalimot na ko sa uban. Oo. Alas 6:31 na dyan, matod nila. Gwapo kuno ko. Pero para nako, lingin ra dyan. Matud nila ako dili angay nga magmanggad sa imong gugma. Matud nila ikaw dili malipay kay wa ako'y pahanti nga kanimo ikasa. Gugmang putli mauday pasadi maoy pahanding labaw sa bulawan. Matud nila kaanugon lamang sa imong gugma.
Bisag Dipolog, oras sa alas 6:32 binadyan. Marahin ka mong namin ang mga bisag sa Radyo Bisag Dipolog, programang Bisdak Bisaya. Uban sa mga andusay sa nawang pangakalaay, Dudong Punggay. Good morning, happy Sunday sa tanan mga listener, lit viewers. Good morning ninyong tanan. Happy Sunday di ay sa akong classmate nga gwapa, si Norly Kulot Mag-aba. Matod ba, happy Sunday everyone. Labi na sa akong classmate nga gwapo, Dudong Pungga. Classmate na ako kaniya sa high school. Si Norly Kulot Mag-abo. Sa tanong mga naminaw na to karon naka-view sa tong live, thank you so much for watching. Dayon malikog share sa tong live. Jimson Katadman Paiste, shout out DJ. Thank you so much mo dia. Ani Jilay De La Cruz Bunukan, thank you so much for watching. Good morning daw, happy Sunday and God bless your day. Ganaan jud ko maminaw og matod nila. Kay paborito sa ni Papa nakakanta jud siya diri. Good morning sir, DJ Pang, happy Sunday. Ika ni Ma'am Eve dito sa may Cebu. Good morning DJ Pong, sa happy Sunday all. Shout out sa akong langga nga si John Efren Dingkong o siyang mama o papa o mga igsoon. Thanks DJ Pong, it's me Chay Chay. Okay, thank you so much mo Chay Chay. Okay, sa tanang Angel Kanyete, thank you so much mo Anay. Thank you so much for watching. Hello Kuya Dong, great lang ko sa kong papa sa Diwan. Mingaw na ko nila dugay, wala nakauli diha. Japon. Na Japon ko dire sa may Titay, Sambuanga, Sibugan. Okay mga bisag, alas 6:41 na dyan kini mong programa atong kaninyo sa Pool Beer Supplier Direct Factory. Ang Pool Beer Supplier Direct Factory mo isulbad. Labi na kung mag-shopping ka via online. Magapili ka mga branded ng mga t-shirt. Pinagi sa Pool Beer Supplier Direct Factory. Katong ganahan magdingusyo diya. Ganahan mag-online na selling. Ang sulban niya na Pool Beer Supplier Direct Factory. Makapili kag mga item nga factory price. Then nag-offer sila og free deliver nationwide. Pool Beer Supplier Direct Factory o Direct Factory Pool and Beer MRA. Nadia, i-message lang ninyo. Inyo lang i-search ang ilang Facebook page, Pool Beer Supplier Direct Factory. Mag-reply na dahil si Mami Reros ang si Captain Teddy Bear ninyo mga Krista. Katulang ganaan mga branded ng mga t-shirt. Katong ganaan bito kag mag-reseller. Ganaan kag mamaligya. Tanang mga item, mga pagwapa. Labi na ang balito herbal product pan. Napod gyapon sa Pool Beer Supplier Direct Factory. I-search lang ninyo Pool Beer Supplier Direct Factory o Direct Factory Pool and Beer MRA. Inyo lang i-search. Dahil mag-message ka dito, mag-reply na dahil si Ma'am Mereros Ann o si Captain Tedeba. Thank you so much sa DJ Nel nga naka-view ka ran. Salamat kayo sa mga viewers. Palugkog share sa itong live. Sa tanang mga naka-view ka ran, palugkog share sa itong live. Good morning Dong Pong, happy Sunday to my family. Gumalingan family and to Halanduni family and to my kids Pam Pam and Pau Pau Putot and Kungkong Nangapi. Salamat DJ Pong. Ika ni Mirani Halanduni. Okay, thank you so much. Dahil sa tanang mga katawan na karan, karuan lawa, ipagigayon nato ang Amiga Karaban alas 8, ang to alas 12. Sa tanan nga gusto nga modalikit dire, maghulat ko ninyo. Katong gusto nga modalikit dire si Bianan, mupalit sa tong produkto, maghulat ko ninyo. Pero dili mo mupalit, dili mo muare, di po ko maghulat. Mulak ko po ko. Christina Santa Ana from Ipil, Sambuanga, Sibugay. Thank you so much. Naka-view sa itong live, Marites Garnes Salvador. Thank you so much for watching. Kaya atong handusan, dagan na dyan kayo mga mensahe din na ulaw na kay ko ninyo. Ulaw na kay ko ninyo. Morning daw, great lang ko sa mga Lantisi family.
Happy Fiesta karon nga 28 diya sa may barangay Bunawan, Calamba. Ang nag-greet si Chumi diri sa may Dapatan. Okay, salamat. Request kong song Kuya Pongs Pusong Mato. Salamat sa tanang taga Santo Niño. Santo Niño ko no. DJ greet na ko si Ginny din kay Pretty Boy Rich of Nasipang Rizal. Pamsi of sa Pangdalaga. Okay, nawala sa seryoso boy. Marunong magmahal. Seryosong magmahal. Something's missing. Okay, matag ba mga kabisdag? Good morning, Dongpong, sa lahat na naminaw imong programa. Ulit lang ko sa tanan nga taga Mother Earth Foundation, Sikihor. Happy lockdown to all. Thanks, greetings coming from Dudong Mas, Mamhot. At Municipal Coordinator sa Nuwan. Request ko kantahain ang utlanan. Dudong Mamhot, October 5 rakutom na. Inyong lockdown October 5 ampo lang tanga dili po ma-extend bali po na ay unaw-unaon po nun tanga bisan pag mag-lockdown sa tinuod lang gusto na ko nga magkabalo ang tanang mga local government official dahil sa may Isla Secure. Bisan pag mag-lockdown og 5 ka tuig, ang COVID dili na mawala. Dili na mawala. Ang lockdown dili na magkasulbad sa pagsumpo sa COVID. Sa tinuod lang. Nakahatag noon nagkagutom sa katawan. Nakahatag noon nagkagutom sa katawan. Sa mani ay batikos sa mandala. Tinuod yan ha? Naghatag na kagutom sa katawhan. Kanang lockdown. Dili na musulbad. Sakto tong uyon ko sa pamahayag ni Governor Gwin Garcia sa may Cebu. Na ang lockdown dili na musulbad ang pagsumpo sa pagkuyanap nining COVID. O dili na mo isulbad. Naghatag na noon nagkalisod. Naghatag pagkadaghan sa naapektuhan sa COVID. Dahil sa tinuod lang, ang mga tao na secure o gut mo na nangaluya na kayo kay giguto ang pag-swab ana nagpositive na kay hina na kay immune system. Ewa na may kaon. Kabalo biya ta karon nga inig bisag rapid antigen test. Bisan pag gisipon ka gamay diya, giubok ka gamay. Pag-positive na ka, maumiya na inyo adi ha. Sa tinuod lang dili biya 100% ng rapid antigen test. Dapat unta dili i-declare na yon. Dili na yun i-declare nagi-COVID kung nagpositive ka sa rapid. Dili na mo itamdanan sa usa ka tao nga nataptan og COVID. Dili na mo detect. Politik na sa tanang kagaw bisan pag kay kagaw diya nga murag kagisubawan politik na mo nang magpositive. Sa tinuod lang ang prinsipyo baruganan ni Dudong Punggak, ang lockdown dili na mo isulbad sa pagsumpo sa pagguyana ining kagaw nga COVID-19. Naghatag ra noon mudaghan pa noon ang mataptan tong kay naluya na ang mga tao na igikaon. Alas 6:47 na yan. Okay, ngayon na naman unsa man dungpungan. Lisod Judong Pongs ang tagaan og ayuda kato ramang unang nga home quarantine. Tinuod na DJ Pongs kay walay trabaho ako magulang kay wala taga is working pass. Kay Ate Bibi, good morning nimo di Ate Bibi di sa may Tabuk Tulay Minawag. Nag-live ko Ate Bibi. Dili matawagan ang atong messenger, nag-live ko. Good morning Ate Bibi di sa may Minawag. Okay, matod pa diri mga kabisdag. Halaka, nagpuli kang lungbutsoy, ikaw naman noon nagbatikos. Dili man na batikos ka ng remind lang ba? Mga reminder, mga friendly reminder from Dudong Punggak. Okay, mawang po niya ito. Siyempre, concern me. Kami, bisag narami diri sa Dipolo, concern me. Kay dagan kitang listener na sa Isla Siquijor. Tanang mga
nagdumala sa mga local government unit, mga local chief executive sama sa governor, vice governor, congressmen, mga mayores. Dili ang lockdown mo sulbad. Dili pagsumpo. Gusto ka nga kanang dili mo kuyanap ang kaso sa COVID, dili mo daghan, dili lockdown ang sulbad ana. Kaya kung i-lockdown na, mas mudaghan pa ang kining kaso sa COVID-19. Kaya nga no, gigutom na, gadaot. Gadaot kay Wencon kaon, inig rapid antigen, positive. Tanang sakit nga bation sa mga tao karon, ang declaration ana sa mga medical practitioner karon nga nasa laban ni COVID positive dayon. Mo na ilang declaration, wala na. Dili gani sa Mindanao sa tinuod lang nahulog sanggutan ha. Imagine nahulog og sanggutan, na-admit dia sa ospital. Anong ospital ana na-admit dia nahulog og sanggutan. I-declare nga ni COVID. Mas nag-COVID siya. Agad ang mga buyog ba? Agad ang mga putyukan nga naniba sa bungol sa lube. Puro ito yung nagdala o ka ng kuan. Ganun na ang COVID nga kagaw. Kaya na positive. Sorry ha, pasensya kayo mga medical practitioner na nag-declare atong nahulog og sanggutan nga di COVID. Pasensya na kayo. Di rumonit, tinood. Diningog kining atong programa ga sa Alcondra ga against ninyo. Uyon man ta sa tinuod lang. Ang Radyo Bisaya Tipolog og si Dudong Pungga kining inyong kining inyong ubos nga lagad. Dili ta against sa government, ha? Basig nakaingon mo ka ng against ta sa government. Kaya ma-appeal nyo, unta ng mga rintag-rintag. Ay, may mo tinunto diya. Dili ta, pro-government ta. Pro-government ta. Pro-government ta. Dayon, wala tayo pagsupak o unsay naa sa balaod kay law-abiding citizen ta. Law-abiding citizen ta. Isa pa, yanor ni si Dudong Punggak nga tawo. Dili na'y angay kananaang hatagan o pagdagan o unsay atong mga gipangyaw-yaw. Tanang mga kamanduan sa gobyerno yung muto o biyata. Pero may kamanduan nga kanang ang tanang tao ug naay balaod nga ang tanang tao kinalang jud nga magpabaksin. Mapabaksin jud mi. Kami dire magpabaksin jud mi ug naay balaod. Pero mintras wala pay balaod mga kabisdag. Meaning magpabaksin kay nami taga-mua. Duha ka buk magtiayon. Pag human sa sikandos, di na lang isulti. Kay lisod na. Human sa sikandos. May kinabuhi. Almighty God na ang bahala. Bunang kamo, og inyong pagtuo nga dili mo hatagan og ayuda kung walay vaccination card. Hala pa vaccine na lang mo. Para matagan mo og ayuda kay basig na idag ko. Basig na itag 5,000 or tag 3,000 nga yatag ang inyong mga lokal nga pangagamahanan diya. Sayang biya pod. Kanang 3,000 bayat tulo na biya nakahapsak. Ug hatagan mo og 3,000 sa gobyerno diha. Ipalit na tulo hapsak. Dayon abag-abagin na kanang lauoy o likway, kamunggay, nananagod para magka-survive tanining kagutom. Kagutom para ba 5 October ang lockdown. Ada sa may isla Sikihor ang granular lockdown. May kinabuhi. Dahil sa tanang mga local government unit po, ayaw po din taon niyo pagpili. Bisag ka ng pagpanghatag matod pa ng quarantine pass. Pilion man po kuno, ayaw pod. Okay, happy terbang eleksyon. Pila na lang kabulan. Oktobre, Nobyembre, Desembre, Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo. 7 na lang kabulan kapin.
ato ng paghahukman ng mga lokal at tanang mga kandidato gikan sa nasyonal. O ato na ng paghahukman. Hinumdumi kamong mga politiko. Sabi na diya sa may isla siguro, hinumdumi nga kanang na ang hapit ng Mayo 9. 9 ba ang eleksyon? Dayon, saan na lang. Kasi tunoon lang, akong ginahagit ang tanang mga politiko, mga public official. Diyan sa may isla Siquijor, ako kamong ginahagit. Nga nining panahon sa granular lockdown, mao ni maayo nga adlaw nga inyong ipakita ug unsa mo kasinsiro sa inyong pagpanerbisyo. Pila may ngano di buhulbot og kaugalingong bulsa di ay? Og nay matiti ba nga 20 niya? Og nay matiti niya, halay pamalitag ka ng mga makaon dito ba? Dili sa house to house nimo. Og kinsa tong mga napiktahan jud kitong mga barangay nga totally lockdown jud, adto ka dito, magpakita ka gilas dito, parang makita sa katawhan nga pugi ka, guwapa ka, money time. Usaon mong good for kasagaran, panahon ngayon nani nga ang mga tao na maway manginanglan, mga wala man puning mga panuhat, manago man pot. Sus, og ako'y politiko, muna ni tsansa na ko. Ako'y politiko, muna ni tsansa na ko. Nga akong ipakita ang gilas na ko. Kaya sa tinuon lang ang mga tao nga nataga nimo, panahon silang kalisdanan. Dili na makalimot nimo. Panahon nga ikaw na po'y manginanglan. Di ba? Di na tamo hisgot ang politika. Hisgot ang lingaw-lingaw, at mga biniyaan diha. Good morning! Good morning, Dudong Punggak, watching from Del Pilar, Pinyan, Sambuanga del Norte. Agri kay kunimo Dong Pong. Tinaros raning ilang kubit-kubit. Bisa gamay, dili na jud kumutuan ang kubit kuno. Ako sa kaniadto mutuo ko base sa atong obserbasyon manggod. Sa wala pa ning vaccine miabot sa Pilipinas, ang kaso sa Pilipinas 38,000 lamang kakaso. So kad na baksinan ang mga tao, halamidaghan oy. Dili mo dagan nga kagaw man ang inject sa tawa. Kagaw man na. Kung magpabaksin ka. Pagkaugma, pagpa-swab test. Positive ba ka or negative? Dayan, usa nga, murag, nawadan kong pagsalig mga kabislag. Katong nami kanang silingan na nahulog og sanggutan. Nahulog og sanggutan. Wala sipuna, wala ubha pag-abot sa ospital. Gikubid. Dan katong driver og kabalabal na napangos na disgrasya, namumu atong kalapukan pag abot sa ospital, nakubid. Sa judene. Ako diri kanunay ra ba kung magkagod kung mahulog kong kaguran. Inig pa-check up na ko, simba ko, sus Ginoo ko ayaw biya po ko ipasited. Okay, alas 6:50 na yan. Good morning, Dudong Punggak, watching from Del Pilar, Pinyan. Okay, balik na siya. Okay, tinuod ulcer COVID na dire gigkordon na noon ang balay. Adong pong sapi sandi nimo great lang ko ni Conchita Rintora, Benedicto Ombiang, Heren Singatong, Ismi Geraldine Ombiang. Okay, matod pa dire mga wisa. Reggie Pongs, wala man tagay mi og working pass kay wala mi vaccine. Unyag unsa man amo trabaho sa construction. Pongs, great lang ko ni Rimon Villanueva, Jory Villanueva o Manuel Villanueva. Eren Singatong, Katipunan. Salamat. Gipang COVID ang mga mayor dong pong kay hadlok matawag og hinabang. Agay Ginoo ko. Manago lagi dayon panahon mo ganin lang akong ginahagit.
Akong ginagit ang mga kanang mga politiko karon lang katong mga public official katong mga nanggilingkod karon nga mao na ni panahon nga inyong ipakita ang inyong kasinsero sa inyong pagserbisyo pinagi sa paghatag og tabang ayuda sa katawan. Isa ginagmay usa ka tinapa, usa ka kilong bugas, usa ka noodles. Makasabaw na ng pamilya anak. Makasabaw na ng pamilya anak. Dayon, money time. Money time nga kinahanglan ang inyong presensya sa mga tao nga nanginahanglan. Ayaw pabuta nga si Dudong Punggak na imo ana. Dili ko politiko. Pabuta. Okay. Ready ra ba kayo na siya tididing na niya? Ready kayo na. Basta ako ng sugon, ready na kayo na. Pabuta. Joke ra na, dili ko politiko. Dili ko tayo niya. Taga diya ko, lumad ko na taga Sikihor. Pero napag ko dire sa Dipolog naga-serbisyo. Okay, mata na doon pong bisan magakaon may saging luyat o lubi o kapayas. Dili jud mi magpapaksindi. Apat pang ginawa mong pikas ilong. Doon, di na mi dami ni lugaw nag-grit. Tane, Nimo, salamat si Imong Sulte DJ Pongs kusog kayo among radyo. Okay. Ayaw biya po mo ayaw mo biya mo pagkuhan ha ka na nang masig magkuhan mo ang mga gipang istorya ha. Baka na nga to ang mga gipang yaw-yaw dire. Basi raman po na sa atong mga naobserbahan. Kaya naaman yun po naulog og sanggutan lagi. Naulog og sanggutan. Dayon. Pag mo sa hospital, may COVID man. Ang pangutan ng ano na COVID. Ala, di na kami isgot ang COVID. Lingaw-lingaw ta. Samtang ako may kinabuhi pa. Lingawan, dayod mo. DJ greet lang ko ni Auntie Tata Bagisbas, Uncle Rodi Bagisbas, Ate Analisa, Alam Johnson, Alam Charm, Samantha, Abriel Lugo, Mark Noot, Alginuot, Marijoy, Bendula, Risa Jean, Cabalero, Melboy Andao, Ranelito, Anagret, si Darwin Quinta from Dipolog, Santa Isabel, Serpong, Dere Samua, sa Barangay San Francisco, Apitan City. Dili mapasagaron among mayor. Nini, gapon, manghatag na. Pod og mga ayuda, walay puwas ng ayuda. Salamat sa Diyos. May kinabuhi. Mayo man ang mayor sa dapitan kay nagahuna-una man. Mayo man ang mayor sa dapitan kay nagahuna-una man sa kalisod sa mga tao. Ato bitong ayuda-ayuda, ato bitong bago pang kubit. Di ba ang dapitan ng hataw o tapila to? Usa ka buk manok nga dako kayo. Pero sa pato bugas. Ang Dipolog City wabiya katilaw ana. Basig wingon na po mo nga. Agay. Dili sa ato lang po nang naobserbahan. Ang Dipolog City wala ta katilaw ana. Ang dapitan ay nagpaibog po ni mga panuhak. Kamu diya umakadawat gali magtibok manok dal Dipolog. Makadawat mong tibok man diya sa dapitan, makadawat mong tibok manok. Ayaw po mo pag-post-post kay maibog ming taga Dipolog. Maibog ming taga Dipolog. Brad Kutan, good morning ni mo na Brad. Akong amigong gwapo. Akong Brad sa RTMI. Brad Kutan, good morning. Okay, matur, ay doon pong great lang ko sa akong sweet dara sa may gulayon. Naka-duty siya karon nag-great iyang sweet diri sa may Katipunan. Okay, salamat. Okay, matur pa diri mga kabisag. Dong pongs na unsa namang imong dagway. Lingin na lagi kaya na ningog planggan ng gamay.
Amo ba, kung sa inyong lantaw na ako, ihilom na lang guna? E daghang makabalo? Magalingin na itong dagway, ginoo ko ayapad. Alas 7:03 na yan. Sa kabundagan, lingin nagdagway. Or dagan pong nalingaw. Aganda sa sanan lang lingaw, binilanggo sa pagigugma. Pabakahan
Dipolog. Oras alas 7:09 na dyan sa Kabuntagan. Marahin ka mong naminaw ni Dudong Pungat sa programang Bisdak Bisaya. Good morning, guwapo. Na may pa-heart-heart. Rini Rambo, thank you so much. Riri Rambo, thank you so much for watching. Shout out sa kong mama ug papa dong sa mga Rambo family dia sa may Cebu Ruas. It's me, Riri Rambo, watching from Cebu. Mga kabisa, katong hatagan o pagtagad. Tinuod na bro, sa dapitan na ko nakuha og duha ka hapsak og duha ka manok, unya taga punta baya ko bro. Oh, duha ka hapsak dito dahil na usa ka manok. Haya-haya ninyo. Ay. Nagimatod ba diri? Alas 7 Jess na yan. Tagsa ka sako rice og duha ka manok sir gapon 5 ka kilo rice isda mga tinapa noodles tinila si Mayor gyud mismo anang hatag bisag nag-ulan naagyod sila bisan sa pasakalayo sa among lugar. Kamatod pa dili di ay pangulugon ruwa sir kasagaran na quarantine og nagpositive kanimang gipang baksina noon punsyal og tanod dayan kana bitong mga ayuda ngayon na ang ginahatag sa tinuod lang bitaw ato niage ang dipolog mingon man ang dipolog nga adili ta mo sundog anong dapitan para naapatay ika dili mahurot atong budget naapatay ikahatag sa sunod siguro basig napapoy kanunay ang dipolog basig kanunay ang dipolog atag kay wabi ni sila manghatog din kanang ginagahan natong niage wabi sila mo sundog og dapitan kay para napakunog-sunod basig napapod kamong taga dipolog napa naghata nakadawat ning uban di ay kanunay okay tinuod yun na bro okay salamat good morning to anong buboy makalisang og nang runing diha good morning may buntag happy Sunday nimo di anong buboy nga gwapo man tapad-tapad din taon ko ani pa picture okay alas 7:12 na yan matod pa na di ay nangatag mo pugunog dipolog kamo jud nanghatag pugunog di ang dipolog ayaw po na ninyo i-compare kamo ba inyo jud kong sugo-sugoan dili di ako butante dire di po ko butante dapitan wabi ko'y labot o kung saan yung mga kuan-kuan ninyo dire ha ay kung sugo-sugoan ninyo maamong ko yung mga maamong ko share sa tong live na naka-view karon blog share sa tong live sana mga naka-view karon blog share sa tong live agala 7:13 na yan sa Kabuntagan kay numdum ko aning uban ba Dong Pongs ay text ko ganina rin ako gibasa-basa then wala na din na ako basa ganina kay basig na po'y mga igo na pot may paglao pabakat Dong Punggat ulitaw ko 25 anyos so mali dili man gini para na ako dagway para dagway niya mga tambag-tambag sa gugma 25 anyos akong edad Dong Pongs wala jud ya mo'y uyab karon nakauyab ko ang akong nauyab 21 anyos murag duol-duol ra jud mi Dong Pongs dayon abi na ko og siya na jud kay nagabuhi na baya og duha ka baboy akong nanay kay among pamalaye dayon na schedule na ang pamalaye Dong Pongs nawala man ang akong uyab kay gitalaban day sa lain kung sa may akong buhaton Dong Pongs nga nasuko na kayo akong nanay ug tatay nako kay
Dako na kuno kay gasto ng baboy nga among gibuhi. Unya nawala ng babae nga akong uyab. Kay ingon tong ilang silingan, gidala daw sa lain. Nya gulang raba. Manginaot ko dong post nga naminaw siya karon. Maluoy in taon kaday. Maluoy in taon kaday. Baliki in taon ko kay nasuko na kay silang nanay. Kay ingon manggod ka, nasugot na ka nga magpakasalta. Unya imo man day kong gibiyaan. Salamat kay Dong Pongs, ako lang gi-share nimo. Aning akong gamay nga problema. Kay basin og naminaw siya karon maluoy siya nako Dong Pongs. Salamat kayo Dong Pongs sa imo nga panahon nga gihatag pagbasa sa akong text. Unsa gud na God? Wala dugay to ayuhan nimo kuan. Wala to nimo ayuhag sabot. Oh, nganong nagpa kawat man pag siglaen. Okay, luoy ba po nang ingunani po unta? Sa taman nga ang babae mo jud pod may kuan ana. Ada ko ka ug wala na ganahi ka babae. Tarungaw ko na yung pagkuyog lain. Good morning DJ Pong. Tingaw kayo mo request kog song kay ikaw ra gyud among nadungog dire. Igo na day. Kay mukanta akong apa. Okay, ato ra nang ipli unya taon nung buboy. Inay ako signal DJ Pongs. Dong Pongs, good morning. Naapay baliti oil mukuha si Ima para sa store niya. O naa. Na dire, dagan pa tang stock. Sa tanan na natay customer, may dalikat na dire. Alas 8 ta magasugod sa atong Mega Caravan. Alas 8 ta magasugod sa atong Mega Caravan. Sayop na DJ Pongs kay ang mga tao sa pagkakaron nagkinanglan gyud og mga ayuda og naay tanom na naagyoy anihon sir. Jud. Sa tinuod lang bitaw karon mo'y nindot kayo ipakitang gilas lagi. Dili siguro tanan nakadawat og hinabang sa dipolog tagalalawan di kaya sa manjun me. Wala oy maura to kas Nga daw na wala na paglaw. Noon sa mapod ning dipolog di ay. Nga may tubig. Kini sinay baliday taga dipolog man bisin nakadawat tig ayuda. Kay ato ning kayuan. Kadawat ka kayo dapat? Wala? Ano ma? Nadire Adi Jinel, dagan patang stan. Alas 7:17 na yod sa Kabundagan. Ando sa sunan, laing lingaw. Usa ka awit, gikan ni Los Loritos na naguluhan. O gipasikat kini sa tong fans club, sekretary sa Isla Siquijor at Tiding Bidad. Kinsa siya?
kanimo daw ay kabul. Nindughan kong subok, imong gihadla sa ganang aron malingaw. Pagkaanindog sa imong silaw, sa magasamaan niyang nabulag na akong gimahal. Apan wala na ang akong pinanggabos sa bulan, gisulong ko ikaw. Nindughan kong subok, imong gihadla sa danang aron malingaw. Pagkanindog sa imong silaw, sa makasamaan niya kabulag na akong gimahal. Apan wala na ang akong pinanggabos sa bulan, gisulong ko ikaw, gisulong ko ikaw. Bulan
hina ang pagbasol by Evelyn Bacara, mga kabisan. Okay, nagatod sa itong oras alas 7:27 na yun. Ini mo programa ito ganinyo mga bisag sa Balita Herbal Product, Baliti Oil, Balita Herbal Tunic. Then mapalit kini mga kabisag. Dire sibianan karon na doon na tayo paigayan nga miga karaban. Alas 8 magasugod ha. Alas 8 magasugod ko ito bratala sa 12. Alas 8 ang to alas 12. Alas 8 magasugod ang to alas 12. Ang atong miga karaban nga pagayon dire sibianan. Then mapalit niyo ang Baliti Oil, Baliti Herbal Tunic, Baliti Herbal Soap, Baliti Kidlat Capsule, o Iton Food Supplement. Mapalit niyo dire sibianan. Magaulat ko ninyo ang alas 12. Sa tanan nga gusto nga mo palit, maghulat ko ninyo ang alas 12. Sa kitong gusto nga mo palit, maghulat ko ninyo ko to alas 12 higala. Sa tanan nga gusto nga mo palit sa itong produkto. Mapalit ninyo Baliti Oil, Baliti Herbal Tunic. Mapalit niyo dari sibianan. Good morning ni Bubols ya Bubols. Good morning ni Bada Bubols. Bols. Bubols. Ada sa may Minda Store. Lagi mo bang gingon Bubols? Oh, ikaw imo jud kong bitin-bitin non panuhaka ka ha. I-plaster na lang ko nag-text na ka. Oh, i-plaster na lang ko na, Bubag. Alas 7:29 na yan. Thank you so much to Merly Kamanduna. Okay, mga viewers nga nag-view karaan. Good morning niyong tanan. Ano po atong hotline dito, charge na ako. Amen. Okay, nalubat among hotline dire. Among kay mana nalubat. May adlaw kanako. Okay, good morning. Magulat ko ninyo ang tunas 12. Sa tanan nga gusto nga mopalit sa tong produkto, kay gayon na ninyo kana. Inyo mapalit, barato lang dire. Oh, basta kami may mamaligya, barato lang. Pero magpaigayon na may diha sa mga kalungsuran, video na may patong gamay. Ang tanan. Okay, matlod pa. Request kong ikaw, akong kusog boss. Dedicated na ko na sa anak ni... Kinsa maning anak, Bubars? Naadyo kay planong panuaka ka. Magala City Media na yan. Katong andusan mga bisag. Adunay kininiyang mga minsaya. Happy Sunday sa akong manghod. Sa Tagulo Dapitan City si Maureen Ukay. Sa akong iyaan o uyuan nga mga igagaw o nagret si Marilyn Vidal sa Kaduldulan. Sama ako. Tagulo Dapitan Dong Pongs. Padaplin ng COVID. Great ko sa mga umadla nga gwapa kay pag meeting sa Bisdak. Masayaw sila. Kay gikan na tididing bida. DJ Pongs, manok to. Dua kabuok o hapsa. Karon pa yun. Triple 5 maunak. 5 kilos og tinapa. 5 pieces. 5 noodles. Nindot ba yan, no? Makatabang na kaning ingon ani. Mo ni sulundon nga mga politiko ngayon ani angay nga ipadayon ang ilang mga misyon. Kay atong ikita nga nanghatag panahon sa ingon ani nga kalisod. Dung punggak ret lang nako ang Bayubay o Gindoy family. It's me Alvin Roques kog song Lagkaw. Nana si Pantak dire boss nangita og pamahaw. Okay. Dahon ng alaya. Okay. So pagsugod aning COVID, mabidyo may kadawat og ginabang. Oh, may kadawat. Wa man goy may labot og way. Muro magwilabot. Okay, Mark Evans. Good morning ni Madam. Press. Good morning, DJ Pongs. Great ka kung Papa Ili Tumong og Mama Nining. Sa ako may son. Happy Sunday. It's me, Marilyn Tumong. Sa mainan sa gan. Oy, Sir Ili Tumong. Good morning ni mo Sir Ile. May buntay.
Si Ate Nining Tumong, good morning. Hi Dumpong, good morning. Happy Sunday. Great lang ko sa tanang miyembro sa fans club. Kumusta na mo, kabisdan? Thanks Dumpong, it's me, Ate Nining Sumagan. Manager, salamat sa kinsasya. Dahon Okay. laya. Matod ba dili mga kabisdan? Katong andusan. May adlaw makahakan. Dong pong sumayang buntag sa tanan ninyo diya og sa akong mga kauban diri sa may Sikyo Fans Club sa Radyo Bisdag di Polog og sa akong mga igsoon diya sa Mindanao. Lucy Minis ni sa may kang apa Larina. Taga Mindanao diya ka Lucy. Ulay na ang pagbasol kay Ulay na ang pagbasol kay gitaba na akong asawa sa among silingan. Ulay na ang tanan dong pong Ginoo ko. Wala budet doon mo bantay eh. Good morning Dumpong, happy Sunday. Pila man day ang bayad sa swab test dire kay sa Cebu City free man ang swab test. Ginoo ko wala iya mo ako kabalog na bay free nga swab test kay sa Red Cross lang daan. Sa Philippine National Red Cross 4,300 bay ang bayad. Pero dire sa gobyerno siguro na wala wag ko kabalo nga na free. Nara siguro yung free kung naay politiko nga mo sponsor. Pero kanang free jud wala yan mo daway kay sobaya na gawas kong rapid antigen siguro. Idol Pongs naay mibalik ako diha kay paborito na namo dire sa may upper turno aning duol sa simbahan. Ay boss Ark naman kay gihulat-hulat dugay nga mobalik dugay ha. Oh, pasig na kay gulat-ulat yung panuaka ka. Ganoon na bikas linya. Hello, may mga bunta. Good morning. Good morning. Good morning kay sa mani. Ha? Jessa. Asa na bitanawan? Walker car. New Carcar La Libertad? Yes. Kabugrit ka? Wait lang po sila sa family sa Hawaii. Then, wait lang po ko yung bilang. Then, mo din dyan ni Daddy Shah. So, yun, ni Ate Kikay, ni Jin, Linday ka lang naman. Hindi ka may. Asa ba na yung song? Hindi pwede mag-sing sa libre. Bisaya lang inday. Ngunit ko na lang. Ito siya, again, Okay, salamat. masarap siya. Bisaya tang tanan. Okay, dagang salamat. Alas 7:35 na yun gikada sa New Carcar La Libertad. Silingan na ito na ako. Lagkaw dong paliw kog play. Good morning DJ Pong. Great lang ko nila ni Sharon Caliso, Vilma ug Buboy Caliso sa tanan na Minaw Karaan. Ang nag-greet si Nining Gapol sa may gabayan La Sisikihor. Okay, salamat niyo tanan diha. Salamat ninyo sa mga naminaw karong rasa. Maing buntag ninyong tanan. Asa na di ay si Linsky boss, naimutang na sa mga mayong kamot boss. Ala, katong imong krasa una no. Oh, nana siguro sa mga mayong kamot ha. Hello Didibong, mayong buntag. Hi lang ko ni Ate Mia, Jimmy, Kuya Lidiboy, Mandas, Kuya Bagayugyog, Ate Mindos, Miniros, it's me, Ashley Guwinta from Lanapan. Roa, salamat DJ Pongs. Okay, matod pa diri. Okay. Hello, mayong buntag. May buntag din po. Oy, may buntag ni mo na, Luida. Okay, mogret ka, Luida. Ito, ano ni mo dun po? Ito, sa akong banas, sa anak malay. Sa akong anak, sa Alton Malin, sa Alit Malin, si Silda Ligdig, Sidney Daligdig, Silda Daligdig. Sa among Presidente Rivero, si Ma'am Rosan Dalagan. O si Dexter Mata, Florina, o Eric Lamoy, Angeli, o Benjiat, Bilen, o Liberato Salomon, si Ate Nining, o Bibi Gapon, si Ate Nining, o Angkol Tuyo Sumagal, si Carmen, o si Ugo Natunan, ang sekretary, si Diding Bidan, yung guwapa, o si Mindy kayo daw, at si Bayo, naluhin mo to,
Unsa man nga song? Gitugian ang Kuan karang Kuan. Iba kira imong tayon. Okay, salamat. ang paghigog mo. Okay, dagang salamat. Lipat Okay. Good morning, Dong Pongs. Palihog kog ingon ni Bubors nga ayaw na pag may ni Linsky kay naa na sa akong mga kamot. Nagpauraray. Tanaw lagi, Bubors. ulan na Tanaw lagi, Bubors. ang pagpasunod. Okay. Tanaw lagi. Nanaday ko na sila yung mga kamot. Ulan na larag, dahon ng Okay. Alas 7:38 na yan. may adlaw pa